Nata 2 1/2 cups of flour. Sa sunod, mabutang ta o vanilla sugar. 1 teaspoon. Ato lang i-add ang atong dry ingredients. Asin, mabutang ta o 1/2 teaspoon. Then sugar. I will only add 2 teaspoon of sugar. Next, set aside na to ni. Itong karawan ang ito. Gimix na ingredients. Sunod, ibutang na nato ang ato ang milk. Ang atong milk natay 1/2 cup of milk. Isunod din nato dayon ang ato ang butter na atong gi-melt. Ang butter is 50 grams. Atong tulokon. Sunod nato dayon ang ato ang ipatubo na. Yes, nagbutang ko danhi og warm water, 2 teaspoon of yeast, og 1 teaspoon of sugar. Ito lang na siyang i-mix tanan. Sunod, 1 egg. Ay maong 2 teaspoon lang na sugar ang ahong gibutang. Okay. Hindot ang dili tamis nga bread kay ato pa man yung sadyang butangan og toppings. Pero optional siya, guys. Kung gusto ninyo mo tamis kamay ang inyong bread, magbutang mo og 3 to 4 teaspoon of sugar. Lang na siya karawan hantar na mix ang tanan nga ingredients. Hindi ko magamit og mixer, guys. Mas prepare na ako. Masahon siya sa kamot. Pero kung gusto niyo na kung naan ang mixer, pwede niyo siya i-mix. Mga 10 minutes lang, hindi na siya i-mix sa mixer. So, ato na si Jan Ibanhe. Naatay. Ang atong tangan gamay o flour para dito madupag na ito ang doon na itong masahin. Nahunaw na ko ha before ko nag-start. Basta makaingan mo ko ng hunaw. Kinakanta mo ko ng triple or
many times na dapat manghanap. Nga white bread nga kami na kong tutuon dari soft very soft nga bread kung sa ato aka siguro mura siya o kanang pandesal so yun ra mga ingredients affordable. Ano dito na sa inyo na ang para mas ang required nga pag pagkumot sa itong dough is 20 to half hour depende sa kadaghanan sa inyo ang gihimo kaya yung gihimo gamay lang ni man umarag 6 to 7 pieces lang ni nga bread. Okay. Maghimo kong bread, guys. Gamay lang akong himuon para kay mabutan og pila ka adlaw. Wala kong salamin ng bread niya, mabutan og pila ka adlaw. So, enough lang ang 6 to 7 pieces nga tumahimo ang nga bread. Muna na sila mainani guys, pwede na nila no. Sakto perfect na ni si Jana. Ano may munani na to. Perfect na ni si Jana to. Nakamaulang kong matuluto o bread nga na amning move may dari sa Sweden. Okay. Dekan na makong oras. Kaya wala man ko wak mo ako nag-work, almost 1 year na ako mo ako nag-work, kaya nawadaan ko work. Kaya ito sa pandemic. Maong. Nganali na sa tinganali ako lingaw. Kaysa mapalit ko bread sa tindahan. Mostly, magot guys, mapalit may bread. Sa Norway, pero close ang border, di mo pwede mo madong dato. Kaya na penalty. Nga, magbayad kag dako ng amount. Tapos, damingan pa ka, so nindot mga ang bread mga sa Norway guys. Almost ready na siya guys, ato na ni siya ang i-katuboon. Gamay na siya kaayo guys, later on mo, matubo na siya. Sunod, naatay, bawal mo na yung bawal nga ho ang gi kimix kan gani ha, then magbutang ta little oil. Tira to ni siyang dibutan ang oil. Sunod. Ta ni siyang. Magbutang na, dani. Ato na ni sa patubuan guys, o 45 minutes. Magtabunan ni mo siya sa clean cloth para makuha na ito ang gahin mo. Matubo. Dapat siya nito nung ato nisang stay sa oven. 45 minutes. So, we'll see later. It will go later. It's the same as we made last.
it's growing because I can feel. Only 5. Last time, a lot. How many lot? It's too much last time. I think it was 6. I don't understand why I changed so much from 5 to 10. No, because I was wrong to divide. It's good to make it more circle. Life back. Hey, you want your old life back? Yeah. I want to be able to go to the museum and go to Oslo. I got something like I got like. Did you? Yeah, so far. Guys, this is breadcrumbs. Do bit where the breadcrumbs? No. Ito nasadling pa tubuon. Tubo. Ako ang style guys. Ako ani si Jang ibutang sa oven. Dili si Jang nga warm nga oven. Pero kamay lang ang tinubuon. Ako ni si Jang ibutang sa oven sa 180 degrees. And mag-stay siya sa oven 10 minutes. Yeah. So, we're going to put it in there.